Kana arang mugunit ka og manok boss nga lain manok niya makita siya, matrigger siya kay gusto na din siya sabong ba. Now kanang dili lang okay ra na siya. Og normal lang nga kaning gunit kasi pero makita kanya mugunit kag lain manok doon di kasi sigurado gid ka. Lahi ni siya. Lain ni siya masuko. Araw, palaway kay naong. Kung maghawid kasi nga agay makita ra ba niya yung naong bay. Kung maghawid ka niya nga gikan ka nagunit og manok ayaw na lang. Manusik gyud siya. Pero siya ra diretso ka gunit siya okay ra. Dili na siya manusik. Kaya na lang ito, B22. B22. Isod kayo ni Paimnon kayo, way tambulok ba? Very good ni siya, basta di lang ka magunit og lain manok. Pero magunit ka doon din kasi sure bull, matik.